Ma'am, ano yung balay ni Luisa Bangkuyan? Ikaw, ma'am? Ay, ma'am, mag-deliver lang ni sa ano, ma'am? Kining abuno. Abuno sa bulak. Na imong order. Gi-pa-deliver ni sa mga, ma'am. Abuno man ni sa bulak, diri. Imuha ni nakapangalan, diri, pod. Wala jud mi ka kuan pod, ma'am, kung kinsay nag-order ani kay amo. Nag-order ka la? Wala. Gi-deliver man ni diri sa mua, ma'am. Ipa-deliver sa imuha. Ano, ma'am? 4,000. Sulag 4,000 ani ron. Inungdan. Ako na bisa na order ninyo ana. Ampi naman ha. Ano mo may nag-order good? Tanawa diri, ma'am, na naman diri mong pangalan o nya, imong address. Sa San Jose Digos, namang jud diri nakasulat good. Wala pud mi kabalo kung say nag-order pero sa imuhang pangalan gud gi care of. Oh, sa ikaw po'y mag-receive ani, pero ikaw po'y magbayad. Abuno man ni, ma'am, sa bulak. Oo. Wala man ko. 7 ka sako. Pero gagmay ang kuan. Wala man ko gamuhon akong bulak. Ako bulak naghan, nasa sulod. Oo, ma'am. Tapos mo gid nakapangalan ni diri gud mo. Luisa Bangkuyan. Bangkuyan, oo. Si may Luisa na ikaw man. Ako ra gani, wa man ko order ana. Order anakin. Yon saon man tani, ma'am, na sa imuha mo gid ni. Wala ko kabalo. Kuha ni mo, ako na may bayad. Ha? Kuha ni mo, ako na may bayad. Ha? 4,000. Ako lang bayad eh. Kanaan, but ipakuha na siya sir. So bayaran nimo? Pabayaran nimo si mong Patanaw sa daan. Kaya ako lang ko nagabuhon. Ako bulak na kan bulak ko nagabuhon. Ako na lang gani mo bayad. Dili nimo abunuhan ang bulak. Wala ko gabuhon sa kong bulak. Sabi na kung ikaw ang nag-order ani sa mua. Wala man. Sa EM Supply na Agriculture. Wala ko ana. Wala ko kabalo ana. Picturean lang namo siya dito sa sakyanan. Na ano pamatuod na nami diri karon. Ay, kung bayad? Kuhaan mo, dili niyo mo kuhaan. Wow, kami bayad, pero ako'y bayad. Hindi, katunga, arasa. Si katunga na lang, ma'am. Kuha na lang katunga. Wala man ko nag-order, wala man ko nag-order. Kaya kanamay mo ang kung sila man bayad. Sige, bayad. Layo pa biya ni gigikanan po, ma'am. Gikan may Davao. Nagdaka naman kag-order lang. Hoy, wala ko nag-order, wala ko nabuang. Pero nga ano ni ma'am, kapangalan yun ni mo. Na-address pa jud. Wala ko nabuang. Palingot nagbugnaw sila. Ano ma'am, picturean na lang ka namo dito. Tapos i-cancel na lang namo ni kay kung dili jud nimo ni kwaon. Wala man ko pagsadong. Imong mga apo anak. Ako na ako bayad diri ah. Tara ma'am, atong dito. Nawala sa Dili ma'am, importante na mapicturean ka namo para malimpyo imong pangalan kay namang gud diri imong pangalan jud karon. So kailangan jud ka namo picturean dito. Wala lang dito lang. Wala ko mag-order.
Imuha mo yung pangalan dre, address. Wala pa di ko nabuang. Wala ko nabuang. Tara ma'am, atong... Tara ma'am, mali ma'am. Dili na abono ma'am, abono sa dugo. Happy birthday! Tara ma'am, pangpalit o abono. Si ma'am. Okay, kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow your candle, ma'am. Lingkod lang. Relax. So, ana sila, ma'am. Happy 79th birthday, Lola Mama. Mahal na mahal ka namin, la. Unta hatagan pa kag taas na kinabuhi ni Lord. Salamat kaayo sa pag-atiman sa amuang duha ni Kuya Pau Pau. La, unta, ma-happy ka sa mo ang gisurprise sa imuha ni Mama Linlin. I love you so much, Lola Mama. God bless always. Unta, ma-happy ka sa mo ang gisurprise sa imuhang birthday. Once again, happy birthday, Lola Mama. Mua from Yuri Linlin, Paladong, and Pau Pau. Hi Mama, good morning. Happy birthday pala sa iyo. Sana masaya ka sa surprise ko na yan. Kahit wala ako dyan, hindi ko pa rin nakalimutan yung birthday mo. So, sinurpresa kita para masobrang happy ka naman for how many years, diba? Na hindi ko nagawa. Kasi, alam mo na, pasaway minsan hanggang ngayon. Joke. Love you, Mama. Happy birthday. Sana happy ka sa surprise ko na yan. And I wish your birthday, you're a good health always. I love you, Mama. And happy birthday to you. Love you. Okay. So, ano lang message, ma'am? Ma'am, naka-birthday sa imong mama, ma'am. Ang hinaot lang may hatagan pagtaas kinabuhi akong mama. Ka na lang? Papa, Papa. Okay, so asa pa man? Oh! Ah, Happy birthday kayo la! Palanda kay kanamo. okay, so asa pa man? Isa sa imong mama.
salamat po nga muna yung ginanabot sa birthday. O naabot din rin. Tanan ni Kaloy ay may sa Ginoo naabot. Kana lang? Okay, so wala na, maghatag og message. Birthday lang. Salamat sa pagkatimong mo. Dili daw dito. Kana lang, dara pa sir, ikaw sir. Message sir. Birthday la. May message. Mo maingon kay Ma'am Linlin nga nagpadala ani. Ay, salamat. Yung kaayo nga. Tagaan ko nila. Mora to? Kung man sila nga wala daw sila nga karon. Tagaan kasi nagkape. Oo, may ng kape. Sukar pares ha. Mga ipagagasukar. Yan, napa man yung pangpalit ko kasukar. Sa mga palawag nga nindot. Kopi dito. Nya ka na lang. Okay, happy birthday.